Okay, maayong budto na usab kanatong tanan mga higala Luzon, Visayas, Mindanao. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akaw. Abino adlaw karon nga Sabado, katapusang adlaw karon mga higala sa Pebrero. Ayan, no? Abino padayon gyapon kita sa ato mga pag-ampo, no? Ako sa ko nang ginaingon mga higala, wala ko isip usa ka media practitioner. Kay media practitioner malagi ko, no? Wala gyud ko kuanan gidapigan nga politiko nga kana bang kanang as a media practitioner wala gyud ko gidapigan. Kay ang among katungod, ang among katungod mga media practitioner mao ra man gyud nga kami mo'y magpapataliwala sa mga tao ug sa gobyerno, no? Mga panghitabo ba. Ang amo ra gyud is amo ra gyud isulti kung unsay nanghitabo ana, no? Pero ako sa simbahan ko, pero na ako yung programa sa FM, dili na ako isulti ang kwan mo na nga mutandog po kung mga kanang current issues. Pero sa ako nang ginaingon as media practitioner wala gyud tay kinikilingan. Pero as a personal citizen, as a kanang gitawag na to citizen of the country, do na gyud ko kiling-kiling kasi na do na gyud ko gidapigan. Pero as a citizen and not as a media practitioner, kay mamahimo man niya nang doon naman niya panahon nga kami mismo mamahimong spokesperson sa among gidapigan, no? Nahimo na noon ta nga spokesperson sa imong gidapigan. Muna ako wala ko gidapigan as a media practitioner, wala ang ko gidapigan kay kuna mura na hinuon may nag spokesperson sa among gidapigan. Ayan, no? Muna nga patas sa jud ko pikas ug pikas ako ra yung ipabalo kung unsa po yung mga nanghitabo, pero giingon nga mo comment ko for and against anybody as a media practitioner di ko, no? Nga naman kay na mura na pugong na spokesperson anang kuana anang mao nga politiko di ko, no? Sorry kayo, ako na ara gyud gusto nga pabalo ang mo kung unsay inyo hang angay may bawan. Pero ingon nga personal na ginako dili. Kaya nga naman ako personal ko di ako ra gyud. Nabay personal nga para sa tanan, ako ra gyud siya. Kung dili mo ganahan ana, ayo di ko paminaw. Mamukog sa pagpaminaw. Di ba, no? Klaro? Barang ako maingon ko nga ang ako ra yung kinikilingan mao ang katotohanan. No? What I am after is the truth and nothing but the truth. Okay. Pero sa as media practitioner, pero as a Filipino citizen, of course, doon nagyud ko ako apod nga mga personal choice. Pero dili na ako naisultin, dili ta mo influensyahan kung unsay na anak ko. Okay, klaro? Hala, no? Ari na ta mahigala sa ato ang mga pangutana o ato pong tubagon. Pader, kini bang pag-abandona sa mga anak, makasala ba ta ani? O makasala ta? Ako manuong ko'y anak. Nasa 1 Timothy chapter 5 verse 8, ang dili mag-atiman sa iyang mga paryente labi na sa mga sakop sa iyang panimalay. No, muna na mga anak na no, nagsalikway sa iyang pagtuo mas dako pa o mas dautan pa kaysa dili magtutuo. Dautan gyud ka, no? When a parent, guardian, or person in charge of a child either deserts a child without a regard for the child's physical health, safety, or welfare, and with the intention of wholly abandoning the child, or in some instances fails to provide necessary care for the child living under their roof, it is illegal, no? According to Article 59, number 1 to 11, Child and Youth Welfare Code of the Philippines. Ato pa dako og na pwede kang ikiha ana abandonment, no? Other ba mo nagsulti dito. When a parent, guardian, or person in charge of a child either deserts a child without regard for the child's physical health, safety, or welfare, and with the intentions of wholly abandoning the child, or in some instances fails to provide necessary care for the child living under their roof, it is illegal. Ato pa punishable by law. Ano? So mga ginikanan na ikaw yung nakuhaan ganina mahigala. Namino ko sa mga pangutana ba. Panalitan, ikaw usa ka kanabitang
sa ato pa na nahimong biktima, nahimo bang biktima sa gugma pa o niya na feeling nimo ha mga batanon ha, mga batanon, feeling nimo mura ba og kana bang murag maulaw ka ba, munang ang uban anak gihimo sa uban, ilang ibilin sa pultahan sa simbahan, dayong dalagan dayon na o baka ibilin sa balay sa mga dato para masagop. Ang eksakto gud ay ana is imong isurrender ang bata dito sa DSWD, no, para ang DSWD na maoy mangita o kanang kanabitaw responsible nga mo sagop sa bata with kanya ang imuhang identity dili gyud ibutyag, dili ibutyag. So kung mga batanon ha, dili niingon nga akong giukihan ang inyong kalaki, pero gamay lang kana bitaw pong konsuelo ba at di takabalo mo ha nga kana di ay bata nga imuhang ibiyaan ba unya simbak ug madisgrasya ang bata, makihabay kang inahana ka, pwede ba kang mapriso mo nga murag dako pud na kay sala gyud. So ang imong buhaton kung naa na ka ng mga butanga nga murag nagproblema na ka, matud pa ha sa usa ka abogado nga sa taga unsa ngalan ana, taga DSWD, ibilin ra kana bitang proper documentation, ibilin ra i-surrender ang bata didto sa kining DSWD, no, unya dili i-retain ang imong anonymity, di ko kababalon, dili ba ka ba i-anunsyo ba, dili ipahibalo ang imong identity, no. Kamas pa na gihimo uno na matod pa sa kuan DSWD aron nga maprotektahan ang bata, kay pare itong one time nga bata gitangag-tangag na ining iro, balita to, gibalita nga abot sa putong hitabua dagoy nga ang bata gitangag-tangag naman sa iro, siguro gibilin dagoy in taon to sa asa dagit taon ibilin, nakitaan sa iro gitangag-tangag amot og namatay ba itong bata in taon kaluoy, no. Pero man no nga ako lang kuan, no, nga kung mahimo naman lang ba nahitabo na gyud ayo in taon ninyong ibilin sa Daples Karsada o sa banadin ha, no. Ang buhaton gyud matud pa sa DSWD, nakadungog ko there was one time na interview ba nga dada sa DSWD nya formally i-surrender nga duna gyud gitawag og kanang proper documentations, and then paghuman ma-retain gihapon ang imong anonymity, dili gihapon isugilon ang imong identity. Mas maayo pa na kaysa inyong ibilin anang pultahan simbako ug matanggon sa iro, no, o di ba ka mapasipadaan ba kana bitaw na abaribuang simbako lang mapasipadaan ng bata. Okay, klaro? So padayon ta mga higala sa atuang mga pangutana. Okay, no? So arin na ta mga higala sa laing pagtulunan. Sa pano ato sa ari sa ko ano. Lado sa CBCP News. CBCP News sa ta mga higala ha. Arita sa CBCP News, Archdiocese of Manila open spiritual liberation centers amid rise in exorcism cases. Sa ito pa ang Archdiocese of Manila, doon na sila gitawag spiritual liberation centers. Nga sa ito pa katong bitaw na sa padagway yung tao na inyong makitaan nga medyo sa inyong feeling murag nayawaan na, no? Dadaan na dito sa Spiritual Liberation Center sa Archdiocese of Manila. Napralayo naman to, aral lang sa parokya. Okay, mag-organize sa pud mi og mga prayer warrior para ana. Okay, ako wa ko kahimo pa na, pero nakahatag kini kanako og bag-ong pagkaamgo ba nga sa parokya aduna gyoy kana bitang prayer warriors. Kanang mo ampo gyud ba. Nya kami pong mga pari mismo kanahanglan gud na pud may na dibawan ana kay wala ba sa tinud-anay lang higala special cases biya na ang mga pari nga nahimong mga exorcist sa diocese gitrain ba gina sila kasi ang pagkakaseminar wala ba may ambot sa uban nga mga seminaryo, pero ako mismo sa ako ang experience murag wala may katudloyan ang usaon paghimo og exorcism, no. Ang amo direkta ra lamang ginipon muna nga usahay mahadlok ron po din tao ning panulay kay kan bayami dinihugan bayami
nakadawat niya po sa sakramento sa kini ba ordinasyon sa pagkapari nga mo'y naghatag ka na mo katungod paghingilin po sa mga yawa. Pero aduna gyud formal training. Wala gyud ko formal training ana. Automatic ra gyud ko nga nahimo nga mo kanang dili mo kumutag exorcist mo deliverance sa akong mga usahay no po usahay nga kanang mapugsan na jud ka ba kay kanang naa naman na. So, sa ato pa naa naman ang kontra. So, ato nagilamang pong alkontrahan na lamang po, no? Pero gingon nga, giandam gid ko, wala ko ana. Balita may lagi ka sa Vatican, Pope Leo XIV gituki ang Guadalupe and the enculturation. Sa ihaning mga pagpadudlo mga higala, no? Kini bang enculturation, kini Guadalupe mga higala, kuan siya kana bang muni ang lugar nga diin usa sa mga nitibo, no, si San Juan Diego nga niduol dito sa mga obispo o matud pa nakita gid dito, no, nga usa ka Indian nga ang mismong ang atong mahal nga birhen ni kuan ba ni himo ning enculturation. Buti pasabot nga kay ang mahal nga birhen sigon sa sulti ni San Juan Diego, Indian girl ba yan? Na dili ba na Indian si Mama Mary, pero na enculturated si Mama Mary sa kinaiya sa mga Indian. Ana no mo nay nga sadto pa isip usab usa ka Kristiyanos kinahanglan nga adapt bukan po ka nang dali ra mo kang maka-adjust ba, maka-adapt na ka, maka-enculturate ka sa matod pa mga kuan mga kultura sa usa ka lugar. Ana no labi na yung mga pare kay gani karong sunod bulan balhino naman Marso pag sunod bulan na gyud kag Marso preparatory na pagka Abril nawa gyud may mahimo kung bate na gyud no adto na gyud sa among tagsa-tagsa ka mga bagong assignments unya ra na ako isulti mga higala og asa ko kung tuan ako didto, no, aron pod nga dili pod dito makuyawan ang lugar nga among mabarhinan kay basin ba og nanay mga pakiuna ba naanay mga pasiuna nga pahamangno nga kini si padre istriktohon ni sa tinun-anay lang mga higala wala biya gyud pare nga istrikto ang kinigong kamintanan mga pare kinahanglan ba gyud mag-inistrikto pero dili man paka-rude muna no strict but not rude, harsh, no, strict but not harsh mura gyud na no kay tinuod man gyud pod mga higala nga doon na mga balaod sa simbahan nga amo yung istriktong ipatuman pero among pa rin kamutan nga dili harsh. Ayan no, harsh implementation kanang harsh implementation kana bang kusog kay musingka ba ayo kami mga pare among yung istriktong ipatuman ang balaod, no, diri na mo og sa mga tao pero pa rin kamutan nako sa akong parte nga dili ko mahimong rude or harsh, no, dili ba nga kanabitang uban nga kanabitang pagpamadlong ba nga dala pong kasaba dili no unay gingon nga namadlong dalang kasaba ayo ra namadlong ra gyud na siya. Okay, klaro alano unya padayon kita sa mga pangutana na mga higala, no. Okay, tinuod ba nga dili pasudlon og simbahan ang patayng lawas sa tao nga naghikog? Tinuod na, pero magdepende sa hinungdan sa iyang paghikog. Kaya doon naman guyo sa naghikog ana nga mura ba gitawag nato sa in English og ana sa kinang gitawag nato og kana bang temporary insanity, kana bang nianang higayuna paghikog niya tungod kay nawad-an na sa mayang pangisip, tungod ba kaha sa mga kaguol, tungod ba kay kasubanan, no, grabe kayong frustration, grabe kayong mga sorrow ana no mura ka usahay, grieve, grabe na gyud muna nga usahay kanang kuan na mahigala kana bang udili na in a normal way of thinking ba kana siya pasudlon na pero og katong mga naghikog tungod kay nilikay sa utang
Kana mga utang ba nga grabe na pud kadako kayo nya aron makalikay nga dili bitaw ba mapakaulawan tungod sa dakong utang nga wala kabayan o di ba mapreso naghikog na lang. Sigon sa akong nahibawa, ano, correct me if I'm wrong. Dili na pasudlo. Simbahan kay na kuan naman full knowledge man, full consent and grievous man ang iyang gihimo. No, klaro ba? So na nga kung doon naman ganay mo yung mga problema, no? Ayaw pasulabi sa gibati nga mo sangpot na hikog-hikog kay na dili gyud na pasudlon. No? Kung mahimo, no? There should always be somebody. Nga doon sa Manila, doon na yung liberation center. Spiritual liberation center. Kanang kung grabe na kang kahadlo ko niya, makauna-una na lamang yung taon po kag ambak po na yung lubi. Disgrasya na no, kat-kat kas tangke sa inyong lungsod. Kaya makalangwita sa mga lungsod na magiging mga tangke sa tubig, no? Mag-supply og tubig sa kuan. Manado, mula nga usahay, makahuna-una na yung taon ng hikog. Ayaw yung taon, no? Ayaw yung taon ng hikog. Kaya sa kung napaginaingon, ikuan pa man po na, i-investigar pa man na unsay rason sa imong kamatayon, unsay rason sa imong paghikog. Kung medyo batawag na to o naa ka sa gitawag na to sa in English o temporary insanity, pwede kang pasudlon kinana. No, klaro? Para hala, no? So, last na lang nga question. Padre, asa naman to? Layo sa kapilya sa Katoliko ang among balay muna nga Domingo anto na lang kumusimba sa kapilya sa laing relihiyon. Total pareho naman po. Okay naman. Ayaw simba dito. Kaya nga naman, dili okay ang imong gihimo. Kay madugay nimo og sulod dito mubalhin jud ka sa ilahang pagtulunan niya nakanindot ra ba kay daghan kayo sa atong pagtulunan Katoliko nga dili nila madawat, no, nga dili madawat sa mga laing relihiyon. Usa na ni ana ang ato ang pagpasidungog og mga santos, no, kay para nila ang ato mga santos gipaka-Dios man lang nato. Ikaduha kanang atong pagtahod sa mahal nga birhen, no. Ikatulo kining atong pagbansay niini mga sakramento. Wala man sila ana nya mo man ilang dabu-dabuhan o nya nimo kung naa na ka din ha, dili man na sila muhisgot og kabahing Ginoo niya kabulo kag unsay ilahang naghisgutan ana nga sayop ang ato ang pagtulunan. Unya madugay sa madali sama sa ginaingon sa sanglitanan nga bisag unsa ka kabasa sa kahoy kung imo na siyang ibutang sa kalayo musiga gina madugay. So ayaw na lamang, no, kay madugay na magkiglalis na doon niya kanako. Ay nga naman makuan naman ka ug sa ato pa na matibuok naman ang imong hunahuna sa ilang mga gipanudlo. So aron nga walay maingon ni ana nga hitabo ayaw na lamang sulod dito. Kamo usa man day buhaton padre. Mas may magrosaryo na lang ka. Total ug di ka kabalo mo rosaryo patudlo. O, di ba magbasa ka sa Biblia unya ikaw ra poy kanya ayaw pangita og kanang mga lisod. Makakuan gani kag mga parte sa Biblia nga maglisod ka og sabot. Ang naglain kanang sayon rang sabton. Ayaw concentrate kaya na maglisod kag sabot. Unya ra kung doon ay mga lay minister, kung doon ay para makahigayon ka, madto ka sa imong silingan, ayan kanang silingan po ayaw po nang dangagon, no? Naba naging lay minister, ana mga taga-simbahan gyud ba? Pasabton na kanan la in favor sa ato ang pagtulunan ang Katoliko. Ayaw gyud og patudloan ng mga laing relihiyon kanay imong gikalibgan. Nya adto pug ka mangayog katin-awan sa laing relihiyon na may puruhan yun hinuon nga dauto ng atong pagtuog Katoliko nya once gani nyang ang mga basic na to unang-una dili sila mutuo sa atong mga sakramento. Number 2, dili sila mutahod og mga santos o santas. Number 3, dili sila mutahod og mga imahe. Number 4, dili sila mutuo sa authority sa mga pari. Number 5, dili sila ang para kanila kita wala magtuman sa Biblia. No? Daghang kina sila mga itudlo niya nimo nga maoy makapabulag kanimo sa simbahan nga gitukod mismo ni Kristo. Daghang salamat ha ug ako ra gihapon kini inyong ubos nga alagad
Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga magkagagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo, Gunon, Pilipinas.